Hey guys, welcome back to my channel and karon adlaw na nasad ko'y crate nga i-unbox. Kani nga crate nga akong gi-order, dali ra ni niabot kay local ra ni siya sa Canada. This is a Canadian crate, you know. So what I have here is munch packs. So munch pack, I mean. So sealed pa jud na siya, which napa siya plastic wrap, no, nga sealed siya. So ato nang abriyan, ato nang sugdan ang munch pack. So unsay sulod ani nga box? Well, dili ni siya pareha sa previous episode. Ang sulod ani nga box kay food nga, and dili ni siya parehas po atong pas na ko nga crates, which is Japan and katong snack crate something, katong blue, I forgot the name. You can check on my YouTube, it's there, it's uploaded, you know, na Korean ang sulod ato, din ang isa kay Japan crate, which is Japanese ang tanan. Kani it's a mixtures of snacks from all over the world. Okay? So makita ninyo ang logo niya nga smiley, and then na different symbols or different architectures bitaw kani, whatever architectures from different sides of the world. So abrihan na to, kami unang makakita, wala pa na akong nagkuan. Abrihan na to, and kana may sulod. So ang sulod kay na siya, sarado pa jud na, wala na og gisilip, but ang nakabutang ani ila ang guidebook kay it's featuring delicious snacks from Japan, Spain, Chile, and others, right? So I think kaning three nga countries ang most likely nga ang snacks gikan aning tulo ka countries, right? So yeah, let's get started. Okay, so dili na tayo magdugay pa ato ng sugdan. Ang una nga snacks, which is Torres premium potato chips. So Torres ang pangalan naning premium potato chips. So sulayan na to sa nigikan na country ato ning ilang taon, ha. Espanya. Okay. So kaning snack kay gikan sa Spain, which wala pa siguro ko snack nga natilawan nga gikan dito. So this will be my first time, I think. So abrihan na to, fresh pa na siya. Itong abrihan. And muna siya porma sa ilang potato chips, right? Golden crispy. I don't know, no, nga sa ako ra gawin ng taste buds, pero murag wala ko yung natilawan nga something special ani nga potato chips, kay it tastes like a normal potato chip. Ang nakabutang dere with black truffle. I don't know, I'm not a fancy eater, so I don't know what a black truffle should taste like, right? So pero lami siya. I can eat this, like I can eat a lot of this, you know. Pero there's nothing special about this potato chips. Tuod lami siya, pero you know. So I'll rate this chip 6 out of 10. So the next one is wafer bites, Deca wafer roll, mini wafer bites. Muna siya. This is what? Philippines? Imported by Philippines? What gikan is sa Pilipinas, but I don't know, wala pa kita ani nga snack. Ang flavor ani nga wafer kay sweet potato or ube, you know. So muna siya, purple sweet
potato or ube nga sikat na siya nga ingredient for Filipinos, you know. So, but wala pa ako katilaw ani, even if I'm Filipino and gikan is sa Philippines, but you know, I live here in Canada now, so I don't know. Okay, so muna sa sulod. Okay, and gagmay siya nga mura siya stick o, you know. Naka-remember ko sa una agbata pa ko nga sige ka og stick o. Naputi ubi flavor, I think nga stick o or katong isa basta murag nato lahi nga brand, no. Di lang to siya stick o, but yeah. Let's try. So walay bias, pero ganahan ko kay it's ube, and ang ube dili na kayo overwhelming ang iyang pagka-sweet, you know. Ang pagkatamis sa ube is not too overwhelming para sa ako. So you know, I'll rate this 8 out of 10. So moving on ta sa atong next snack, which is ambot sa man Saltas Crocs. Nay mani ug alligator, crocodiles. So Crocs, Saltas Crocs, this is a product from Croatia. Gibasa na ako ang booklet, pinakadali, no? So para may bawaan ako, gibasa dyan ako. Kaya di ko sure, kaya wala po, di po ko kasabot sa language nga nakabutang sa layo, kay it's in Croatian, or I don't know kung say language dito sa Croatia, right? So let's just open this and let's taste. Tilawan, murag tamis dyan ni siya, no? Nakita ako, and it's peanut flavor. I think peanut butter flavor ni siya, but we'll see. Mura pa siya crocodile og shape, o inyong makitaan, no? Murag crocodile nga tambok nga baboy, or but yeah, atong sulayan, atong tilawan ug unsa lami. Ulaw kasabot sa lami. Let's have another bite. Ang lami mura siya tab-ang, no? Pero naa siya aftertaste sa mani. Wow, kasabot. Di kay ko ganahan sa lami. So I think I'll rate this 3 out of 10 for generosity, you know. Kaya wala ako kasabot siyang lami. Maybe it's not for my taste buds. Kay mura siya tab-ang wala siya lami nga plain ra ang lami. Naa siya aftertaste nga murag peanut butter. Pero that's it. Matilawan pag nako ang peanut karon nga masigula nako gaugom or gausap sa pagkaon, no? So yeah, let's move on to the next snack. Okay, so ang next one, another premium na sad na siya, which makita nako dire ang characters kay in Japanese. So I think this is a Japanese product. I-double check lang nako. Yes. So kani Japanese snack ni siya, or Japanese chocolate. I don't know if chocolate ni siya or unsa, kay di ko kabasa og Japanese, no? So pero naay popular kay na mascot or logo dire nga si Doraemon, which makita ninyong tanan, no? So yeah, let's just open this para matilawan nato ug unsay lami ani nga snack. And color puti siya. So I think dili ni tamis. I hope parat ni siya. Like dili, I hope not too parat, but you know, I hope dili ni siya tamis, but we'll see. Let's try ug unsay lami ani. Actually, it's good. Sakto ko nga parat-parat siya gamay, pero dili ra kay siya ingon nga parat. Na hint of sweetness
no? Pero lamig siya overall. Umiyan eh. Murag na siya aftertaste sa gatas. I don't know if that's what I'm tasting, or cheese. Maybe cheese ang na tilawan. So I'll rate this 8.5 out of 10. Lami siya. So moving on to the next one, which is ambot nun sani, vanilla ice cream filled cookies. So siguro tamis ni, no, kay cookies man siya, and I hope brownies ni dili crunchy. Soft unta ni, no? But I think it's crunchy. Ako lang gi-feel, no? Crunchy din siya. I was hoping fluffy, but you know, you never know. So, mo ni siya ang sulod. Itom, no? Chocolate flavor din siya. So, let's try. I like the flavor. It reminds me of cookies and cream ice cream. So this snack is a product from Italy, right? Mga Italiano, mga gahimo ani. So lamian ko maski sweet siya, because it brings back a lot of memories, and memories bring back you. Lami siya. So I'll grade is 9. No bias, 9 ako ang grade ani. Kay lami siya. Ganahan ko. Masig tamis, pero ganahan ko kay lami. It brings back memories, bring back you. Mayati na. Ang sunod kay sour pa jud. Smog balls. Kuyawa ko gingala ni smog balls man. But candy ni siya, no? So tilawan lang nato og unsay lami aning smog balls. Kani nga candy is from Pakistan. Na popular ni siya dito sa Pakistan, no? Nakabutang diri made in Pakistan. So siguro lami ni para sa taste buds para nila, no? Pero nakabutang diri toxic waste. So I think aslum kini siya. Yati na jud aslum kini. Pero atong tilawan. So duha lang sa ta kay basig aslum kay ni, no? Atong tilawan ug basig gahi pud ni siya, so walaw kabalo og gahi ba ni, no? So ato nang tilawan muna siya. If you can see it. Focus. Okay. Thank you very much. Okay, so let's eat it. Medyo aslom siya gamay, pero maagwan tara ang kaaslom. So dili kay siya aslom, no? So mas aslom paani ang yaki. If I don't know if nakaabot mo to or napabara sa Philippines karon ang yaki. Pero mas aslom ang yaki kaysa ani. And nag-expect ko nga gahi siya, nga mura siya og jawbreaker kagahi. Pero humok ra siya, no? Abi po na ko candy po siya kagahi, pero dili siya gahi. Mausap ra nimo dayon, no? Makangilo ngipon kay aslom. Murag hilaw nga mangga. Pero so ganahan mo hilaw nga mangga, no? You should probably love these candies. Okay, so moving on na tayo sa tong next snack, which is Fruit Cocos Maracuja. I don't know. Pero ang nakabutang dere kay smoothie style, so I think tamis ni siya. This one is a product from Germany. So Germany siya gikan, no? So yeah, let's try this candy. Unsay lami ani? Oh, ang kani nga candy, no? Kaya social media kayo. So
visit daw ilang Facebook ug Instagram, then na sila QR code link dire sa ilang candy nga pwede nyo i-scan sa inyong mga phone. Itong abrihan. Oh, one by one siya nga pack. So ang sulod ani daghan siya nga pack, right? Okay, so daghan siya sulod, no? So pwede shareable ni siya sa inyong mga friends, families, or whatever. So pwede niyo siya i-share ang money, ang candy na giputos siya one by one, no? Atong silawan ang ilang snack, ilang candy, o unsay lami sa mga Germans. Okay, so I'm so sorry Germans if naay right way sa pagkaon ani. But for me, I'm a Filipino Canadian, so wa ko'y hanaw og unsaon ni pagkaon the right way, or if naabay right way nga pagkaon ani. So I'll just twist it like that, and then just siguro I'll rate this 7, just to be generous, I like ang flavor nga pagka smoothie, nga more siya smoothie because I like smoothies, pero di lang kay ko fan sa iyang flavor ani. So I think na mga different flavors ani nga candy, no? So ug matilawan nako to sila tanan nga flavors ani nga candy, so ma-distinguish nako kung unsay pinakalami nga flavor. But for this one, I'll rate it 7 just to be generous. Okay, so ang next one kay Cheeky Crispy, no? Cheeky Crispy. So I don't know, pang babae siguro ni, kay pang chicks man, Cheeky Crispy. So di na ta magdugay, no, ito ng abrihan. Okay, so mauday ni siya ang sulod atong Cheeky na ay logo nga Cheeky sa biscuit. So biscuit ni siya na naay palaman nga chocolate in between. So tulo ka biscuit nga naay chocolate in between. So atong tilawan ug sila may ani nga biscuit. This is a product from Costa Rica. Mga Costa Ricans, is what's up, bros? So muna ang ilaang snack, ang ilaang biscuit, ang ilaang pagkaon siguro sa mga bata dito, no? Well, lami siya. Lami siya nga biscuit. It reminds me of katong mga biscuit bitaw nga naay lata. O katong lata nga naay sulod mga biscuit. Then pagkahuman og gamit, pagkahurot atong mga biscuit, himuon to siya og i-repurpose to sa atong mga lula, sa atong mga mama. Himuon to og sulanag mga dagom, mga tanod, og unsa pa, or I don't know, something nga ilang magamit to, i-repurpose nila tong tin can, katong lata nga pagkahuman og hurot ang mga biscuit. So ang lami ato, it reminds me of that. So I'll rate this 8 out of 10. So moving on sa atong next one, which is nalantay duha ka snack, no? So ato aning kwaoning isa. And Nutella na sad siya. Nutella bready. Okay, so this Nutella bready is actually a product from Poland. So mga Polanders there, or Polish people, not Polanders. What the hell am I talking about? But mga tao din sa mga Polish people. Hello. This is your food. This is your snack. Hello, welcome to my show. So ato nang abrihan, ato nang di ata magdugay, ato nang tilawan ug unsay lami aning Nutella bready. And maayo kay siya pagkaputos, no, kay ana siya. And naa siya murag karton para ma-protect, para dili madugmok, no? Para dili siya madugmok. And then separate pa jud siya nga naay duha ka packs of Nutella bready aning yati
abikog mabali pero dili ra siya mabali. So let's try this Nutella Bready. So unsay lami ani? So atong abrihan nato ang Nutella Bready. Ang lami kay mura siya pan nga mura siya bread nga pero gahi siya, crispy wafer dagoy ni siya no, na naay Nutella Ferrero sa sulod, tam nga nilabsik akong laway. So na siguro siya Nutella sa sulod. So atong tilawan ug unsay lami aning Nutella Bready nga polish mga products sa mga Polish people products, mga Polish people, you know. So makita niyo yung Nutella, no? Nag-awas-awas. And then siya mga crisp na kuyog. So muna siya ang Ferrero, no? Ang Ferrero flavor. I don't know if ang Nutella and Ferrero is the same. I think same company na sila, no? But I don't know. I have to Google that if I have to confirm. Pero I'm so lazy. So, you know, let's just eat this food. Actually, so far, sa tanan akong gitilawan, kaning Nutella Bready ang pinaka-favorite sa akong natilawan so far, which is napoy isa nga tilawan nga wala ko idea kung unsa to. I'll rate this 9 karong adlaw, 9. And let's move on ta sa atong last one nga naa diri sa box nga I think na ako'y idea. Atong pag-open ako ganina nakakita ko nga mura siya gummy, which I like gummies. So as makita ninyo, no, it says Raindrops Gummy Mini Sushi Artificially Flavored. I hope nga candy ni siya nga dili flavor og isda kay luod kaayo siguro na og isda may flavor ani giatay na magtagtamis ra, but I don't think so. It's gummy. So most gummies are made out of corn syrup. So yeah, I don't think nga isda ang flavor ani, kay lain jud lami og isda ang flavor ani. So let's open this mini gummy sushi Raindrops, ang ngalan sa brand. And ayos kay siya, kay naa pa siya murag plato nga mura siya og sushi, no? So muna siya ang pag-abri, and then naa siya murag plato-plato gamay nga ang iyang presentation nindot ra kayo, mura jud siya og sushi nga presentation, except ani kay circle nga gami, I don't know unsa na nga sushi, no? So it's a sushi kabalota nga gikan na sa Japan ng sushi stuff, pero actually this candy is a product from Netherlands. Itadakimasu. That's what the Japanese says before eating their meal. I think it translates to thank you for the food or whatever that is. I'm not an expert Japanese. Hopefully dili na siya fish flavor, which is corn syrup flavor niya, I think. Gahi siya nga gummy. I think isa ho naman siya pagkaon kay isa man to siya ka sushi. Kung itong isda, and this one is like marshmallow. So next one. Katong bulat sa tunga kay crunchy siya actually, which I like. Okay, and the last one nga mura siya sushi ug porma nga I think gummy na siya nga naay marshmallow sa tunga. But let's try. Actually lami siya, ganahan ko, pero katong last kay murag aslom-aslom siya gamay. So siguro I'll rank it from
first to last atong tulo ka gummy. And ang ako ang pinaka-favorite one atong nga gummy kay katong naay circles ato nga katong crunchy, yun kung crunchy. And the second one katong first one nga akong gikaon, maski gahi ang gummy, well I don't have a choice because ang third one di ko ganahan kay aslom siya, no? So yeah, but overall ako ang i-grade ato nga gummy, well it's an okay gummy. The kids will enjoy eating that one kay magkasakit na akong tiyan ay daga na kay sweets nga kaon ko nga adlaw, which I don't usually do that. I barely eat like candies, you know. Depende na trip lang na o matripan ako mukha ang candy, but yeah, why not? This is for the sake of the video nga ang ako ang i-review ang mga snacks from different kinds from different parts of the world para, you know, in kaso mga kita mo na mingon, uy mo man na ang gi-review ni Nick Flip ato nang tilawan ingon siya lami. You can actually go to my Facebook page, Nick Flip, same as this one, same as my YouTube account. So pwede mo mag-message ako ang Facebook page nga nagkaon pud mo sa atong mga snacks nga akong ipang review sa diha or karon nga pwede niyo yung i-snap, and akong i-try nga hinumduman, but I'll feature that in my next create video, you know, para na tayo interaction dali. So yeah, hopefully mag-send mo, maghulat ko na yung mga pictures nga inyong ipang-send nako, no? Yeah, salamat kayo sa paglantas akong mga videos ko. If naganahan mo sa ani nga video, please like and subscribe if wala pa mo nakasubscribe, but i-like ning video if nakanahan mo. So, and if dili, you can dislike whatever you want. Tangi ninyo ang sunod pang video, ang unboxing videos nako para sa mga crates. So samtang dili pa ko busy, I'll continue doing these videos. Uploads, I try to upload 2 videos every week. So Tuesdays and Thursdays, if na mo American time, pero Philippine time mo, every Wednesdays and Fridays akong uploads. So Wednesdays for the gameplays, and kaning every Fridays kay kaning mga box and vlogs. Wala pa ko'y vlog karon kay COVID, no, wala pa ko'y gawas-gawas sa balay. And also nag-upload po ko just last week lang, no, atong bago nako nga video, bago nako nga series to siya, which is called Flip Games. I hope magsunod mo ato kay kahimo pa ko og more videos like those. So yes, di na ako magdagang istorya, kay daghan na kayo istorya, no, mas unsa na akong istorya, pataka na akong istorya. So mao to akong video, guys. Thank you so much for watching. Like, comment, subscribe if wala pa mo nag-subscribe, and thank you so much for watching. Peace.